At tinuray lang, kahigulungan yun ang pag-anak sa Espiritu Santo kay dili ni parehas bata nga iagi pagsiyam ka bulan. Diba? Kanang mga inahan ron ay mga anak. Gaantos na sila sa ilang bata nga gikan sa pag-mapdos nila, ilang giatiman. May iban, mabot og 7, may 8 ka bulan, ay anak, may iban siyam. Inana ang matawag og normal nga proseso sa pag-anak sa pisikal nga tao. Pero ay bulungan kayo katong atong gisulti sa atong igsuon ganiya ba? Murag wa pay usa ka oras ako ang atong pagpaminaw. Di ba naenay na anak ang Dios? Di ba mo malipay ra mga igsuon? Amen. Mga igsuon, di ba mo malipay mahimo mong anak sa Dios? Malipay magitag anak tas kapitan, anak tas sa kutsihal sa atong barangay, no? Pero og anak sa Dios mga igsoon, dapat dili nato na ikaulaw, og dili nato na ihigawad mga igsoon. Angay ato nang isinggit kay daghan sa mga tao karon nga wa sila kabalo nga ang pinakahabog ug ang pinakataas nga pagkaanak dinis kalibutan mao nang anak o mga anak sa Dios. Amen. Karon magbasa ko karon og sugilanon aron kay daghan man siguro ato diri mahilig ko ganang maminaw og sugilanon. Sa Biblia dunay sugilanon may tungod ni sa anak og sa amahan. Siguro daghan na nato karon nakadungog kanang parables of the prodigal son. No, kanang sa Bisaya sa anak nga mausikod. So kung minyo nga dunay anak, doon na po'y amahan. So kaning bahina sa pasahon, naari siya sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 11 hangtod sa 32. So akong basahon, ako na lang magbasa aron makuha na to ang istorya. Sa diyang magbasa ko, ayaw mo katingala sa diyang basahon ako ning duha ka anak diri, wala ni ngalan. O ang amahan po diri, wa po'y ngalan. Ngano kaha? Kay aron ika-aplikar nato ni sa matag usa nato. Kay musugotag sa dili, kung mituo ka ni Ginoong Hesukristo sa kinasingkasing sa giwali ganiha, nahimo ka ng anak sa Dios. Amen. Susiha ang inyong mga kasingkasing mga igsoon. Di ba nahimo mong anak sa Dios kung kinasingkasing mo mituo? So ako ni padayonon karon aron maila kung unsay buhaton nimo kung ikaw mituo na ka ug miila na ka nga anak ka sa Dios. Amen. O ang sugdaning sugilanon, dili lang ni sugilanon nga kuan ha kanang dili tinuod. Sugilanon ni nga may kalambigitan natong tanan sa ato pa history nato ning tanan. Mga ginikanan ug mga anak kay kita tanan ning agi man pagkaanak. Ingon sa Lucas 15:11 ingon dinhi ug siya miingon may usa ka tawo nga dunay duha ka lalaking anak. Walay ngalan aron pwede na ang ipuli nimo na ngalan nimo ngalan niya. Kay wa may ngalan. Ingon sa 12 ug ang manghod kanila mingon ngadto sa iyang amahan. Amahan, ihatag kanako ang bahin sa mga kaptangan nga nahibahin kanako. Og siya mibahin ngadto kanila sa iyang kabuhian. 13. Ug human sa dili daghan nga mga adlaw, ang manghod nga anak mitigom sa tanan og mihimo sa iyang panaw ngadto sa usa ka halayo nga dapit. Og didto miusik sa iyang kaptangan uban sa mapatuyangon nga pagkinabuhi. 14. Og sa diha nga siya nakagasto na sa tanan, dihay miabot nga dakong kagutom ni adtong yutaa og siya misugod sa pagka-anaa sa kawaladon. Sa 15. Og siya miadto og miipon sa iyang kaugalingon ngadto sa usa ka lumulupyo sa mao nga dapit. Ug siya mipadala kaniya ngadto sa iyang kaumahan aron sa pagpakaon sa mga baboy.
16. Ug siya nangandoy na lang nga unta mapusok ang iyang tiyan pinaagi sa mga tahop nga gikaon sa mga baboy. Ug walay tao nga mihatag ngadto kaniya. 17. Ug sa diha nga siya nakaamgo na sa iyang kaugalingon, siya mingon, pagkadaghan sa sinuhulan nga mga sulugoon sa akong amahan. Ang adunay igo nga tinapay ug sa pagsalin mga sobra. Ug ako mamatay sa kagutom. Ako mutindog ug muadto sa akong amahan ug mingon ngadto kaniya, Amahan, ako nakasala batok sa langit ug sa imong atubangan. 19. Ug ako dili natakos pa nga pagkatawgon nga imong anak. Himuha ako nga sama sa usa sa imong sinuhulan nga mga sulugoon. 20. Ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan. Apan sa diha nga siya halayo pa kayo, ang iyang amahan nakakita kaniya ug naluoy. Ug midagan ug migakos sa iyang liog ug mihalok kaniya. 21. Ug ang anak miingon ngadto kaniya, Amahan, ako nakasala batok sa langit ug diha sa imong pananaw. Ug ako dili natakos pa nga pagtawgon mo nga imong anak. Apan ang amahan miingon ngadto sa iyang mga sulugoon, dat-angan hi ang labing maayo nga piste ug isul-op kini nganha kaniya ug butangi sa usa ka singsing ang iyang kamot ug sapatos ang iyang mga tiil. 23. Ug dat-a dinhi ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kini ug kita mangaon ug magsadya. Kay kining akong anak namatay ug nabuhi pag-usab. Siya nawala ug nakaplagan. Ug siya sila misugod sa pagsadya. Karon ang iyang magulang nga anak dito sa uma ug samtang siya miabot ug mipaduol sa balay. Siya nakadungog sa musika ug sa pagsayaw. Ug siya mitawag sa usa sa mga sulugoon. Ug nangutana, unsa ang gipasapot niining mga butanga? Ug siya miingon ngadto kaniya, ang imong lalaking igsuon miabot ug ang imong amahan miihaw sa pinatambok nga nating baka. Tungod kay siya nakadawat kaniya nga luwas ug maayo ang panglawas. 28. Og siya nasuko ug dili buot mosulod. Busa ang iyang amahan migawas ug mihangyo kaniya. Ug siya nga nagatubag miingon ngadto sa iyang amahan, Tan-awa, niining daghan nga katuigan ako nag-alagad kanimo. Wala ako milapas sa bisan unsa nga panahon sa imong kasuguan. Ug bisan pa niya na ikaw wala gayod nagahatag kanako ug usa ka nating kanding aron ako unta magsadya uban sa akong mga higala. 30. Apan sa diha nga kining imong anak miabot nga nakaut-ut sa imong kabuhian uban sa mga bigaon, ikaw miihaw alang kaniya sa pinatambok nga nating baka. Ug siya miingon ngadto kaniya, so, ang tubag ni sa amahan, Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug ang tanan nga akong nabatunan imuha. Angayan nga kita gayod magsadya ug magmaya kay kining imong lalaking igsuon namatay ug nabuhi pag-usap ug nawala ug nakaplagan. Mana? So may inyong ikaisulti sa istorya ng igsuon. Simple kayo ng istorya, no? Story sa amahan ug anak. So kani mga sister, mingon silang awag ragwa milabot na brad kay mga lalaki ra man na. Mga brothers, pero hinumdumi sa pananaw sa Ginoo.
gusto sa Ginoo nga makaamgo ta nga kita mga mahimong lalaki nga anak. Unsa man ang lalaki day mga igsoon? Sa Ginoo man gud pag lalaki ang anak nagulagway na siya authority. Doon na ba'y otoridad? Usa kong lalaki magamit yun sa pangagamhanan. O sa pangagamhanan sa Ginoo nagkinahanglan siya mga anak nga lalaki. Karon, mangutana ko ron ninyo, ang katong singalan atong duha ka anak nga lalaki? Walay ngalan. Busa bot. Ang inyong buhaton, ang inyong ngalan mo inyong ibutang. Pero bago ninyo ibutang, klaruhan yun ninyo. Kay duha man tok anak. Duha man tok anak. Asa man inyong ngalan ibutang? Dito sa anak nga mausikon? O dito sa anak nga nagpabilin sa iyang amahan, nga nagtrabaho dito sa uma? O nasina siya sa paghatag sa iyang amahan o kumbira giihawan og nating baka. Karon asa man mo ana karon nga igsoon? Mausikon. Sa mausikon. Search daw. Ang tanan mausikon. So salamat kayo kung inyuhang choice no kamo tanan huna-huna mo nga mausikon. Kinsa po'y gusto atong kuan? Basig nay gusto ri atong isa ka anak. Dili ko ato kay dili makaihawan. Murag butan man to. Diba? Murag butan nga yung isa nga amahan. Wa, yun ko, magsupat. Bisan usa sa imong kasuguan. Wala yung gusto ato. So, bot pasabot nga ang anak ra nga mausikon mo ay nakailag yun sa iyang amahan. Kanya ang katong isa, wa kaila. Maigsoon, ako mong sultian. Kung nasabtan ninyo mayo ang sugilanon, bisan asa sa duha, wa sila makabalo kung unsa kadako ang gugma sa Dios alang sa iyang mga anak. Nganong wa man sila kahibalo? Tanawan ninyo ang sitwasyon. Ang anak nga mausikon, kung nakahibalo pa siya sa dako kayo nga gugma sa iyang amahan, dili unta siya mulakaw. Dili unta niya hangyo ng amahan nga ambi na nga ko ang bahin. Tungaan na. Mga kaigsunan, makaingon ta nga kani nga tao siguristahon. Buhi pa ang iyang amahan, di ba? Diri sa Pilipinas. Tinoon kani ang sitting magudaning istorya, di maguni Pilipino no. Sa Pilipinas, dili man ta basta-basta nga mukuha sa tuang kanang gitawag o inheritance o panulundon, di ba? Dili man ta basta-basta mukuha ko. Buhi pa ang ginikanan. Pero grabe ni nga anak, kaning anak nga isa. Buhi pa yang ginikanan, mura nag iyang gipatay. Di ba nga naman, iya hanggi claim na dayon, buhi pa siya iyang amahan, ambi na nang akong bahin, tungaan na ka ng duha man may magsuon, ambi ang ako dayon sa diyang gihatag na kaniya, sa iyang gibuhat, milakaw siya sa silingan ba siyang lakaw? Milakaw siya sa iyang barkada, ang sulti sa Biblia, milakaw siya sa halayo na dapit. Bot mga igsoon sabton, wa gyud siya nakahibalo sa gugma sa iyang amahan. Kay abi niya nga mas daghan pang amahan nga mas maayo sa iyang amahan dito sa lagyong lugar nga mas makahatag sa iyang panginahanglan. Kung sa ato paron nga kahimtang kaning tawhana, kay ang amahan diri nga gihulagoy dato mangayo kung kaning sa atong panahon karon matawag ni siya bilyonaryo ba nga anak. Kaya ang amahan dato mo kayo nya paghatag sa iyang kaptangan iyang bahin, lakaw din siya. Layo kay gatuan, murag dili ni sa Pilipinas lang o sa tuwaron nya adtong abroad. Kidaghan magkwarta. Kay numdum ba mo nga kanang mga lugar nga sa laing nasod nga mga dato ra halos ang makaanha o ang namuyo. May lugar sa Europe kanang nakakita mo ana kanang lugar nga Monaco, kanang Monaco magod. Na diha ang kanang gitawag og Monte Carlo.
ang mga tao diha kasagaran nga namuyo puro mga bilyonaryo. Gani ang sakyanan dito kung adto ka ng lugar diha sa ko, ordinaryo rang ni sakyanan nga mga Ferrari, mga Lamborghini, mga Rolls Royce, murag siguro uban murag wa ka som na mga sakyanan na brad. Ako naibalan kuan naman mga Toyota raman, Nissan ug kuan. Kana mga igsoon kana mga sakyanan na mo na gitawag mga luxury cars. So ang kantidad ana kanang Rolls Royce mura kag nagpalit og kuan ana usa ka barangay ang kantidad kung kaning barangay sa unsa ning lugar kaning kuan diri no. Oh, murag ang kantidad ani tanan mo'y kantidad sa usa ka sakyanan kanang Rolls Royce na ang pinakabarato na nasa mga diha sa mga 500 million. 500 million dili na kuan ha kanang sa sa kuan na sa pesos na. Pesos. 500 million pinakabarato. Ya kung sa dollar na mas labaw na kung i-convert na to. So atong makita mga igsoon nga ang tao kung dato na gani siya dapat makontinto na ta. Kung nakadawat na tas kinabuhi sa Ginoo dapat magpabilin ta sa Ginoo. Amen. Nanong di man ta magpabilin sa Ginoo? Kinatakdan ta sa kinaiya sa yawa. Tanawa ang yawa. Kabantay ba mo sa